tamis sa presensya sa atong buhi nga Dios. Dili gyud nato mapungan ang atong mga luha nga mutulo kung kita makabatyag sa tamis nga presensya sa atong buhi nga Dios. God is good. All the time. God is good. Ang Dios kanunay maayo sa atong kinabuhi. Sa kita walay arang kabuhatan kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Naaman tay mahimo kung wala ang Dios, apan ikaw ra gyud ang malipay. Wala nimo nalipay kung kinsa ang magbubuhat nimo. Apan kung kita magahimo nga ang Dios atong napalipay, ang kasing-kasing nato dili og dili gyud nimo mabati kung unsang kalipay. O dili nimo ma-picture out kung unsang kalipay. Ang pagpitik sa imong kasing-kasing ba? Tungod sa kalipay nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Andam na matangdalan mga igsoon. Wala ko kabalo kung unsa ang inyong pagpaninahanglan karon. Apan ako nagapray sa atong buhi nga Dios nga matagpo ang tanan natong pagpaninahanglan. Wala ko nagpray nga matagpo inyong pagpaninahanglan lang. Kundi luoy kayo ko. Diba? Kung dili nagapray ko, matagpo ang inyong pagpanginahanglan labaw sa tanan ang akong pagpanginahanglan. Kitang tanan karon mahimutang malinawaton, mahimutang maaptikon, or mahimutang masinabuton sa pulong sa atong buhi nga Dios. Sa walay paglangan, ihangyo ko kamong tanan mga igsoon sa pagpanundok. Kung ano na kamoy balaan kasulatan, praise the Lord, ubalik ko ninyo mga igsoon sa pagbasa sa Genesis chapter 18, verse 1 to 8. Ingon diri mga igsoon, ug si Jehovah mitungha kang Abraham sa kakahuyan sa Mamre, nga sa naglingkod siya sa pultahan sa iyang balong-balong sa init sa adlaw. Sa verse 2, ug gihat niya ang iyang mga mata, ug mitan-aw siya, ug anha, ug ania karon ang tutulo ka lalaki nga nagtindog sa atubangan niya. Ug sa iyang pagkakita kanila, midalagan siya gikan sa pultahan sa iyang balong-balong sa pagtagpo kanila. Ug miyukpo siya sa iyang kaugalingon sa yuta. Verse 3, ug miingon siya, Ginoo, kung karon hingkaplagan ko ang grasya sa imong atubangan, akong ginapangaliyopo kanimo nga dili mo pagsayloan ang imong ulipon. Verse 4, magpakuha kita karon og jutay nga tubig ug himitiis kamo sa inyong mga tiil ug magpahulay kamo sa ilalom sa kahoy. Verse 5, ug magkuha ako og usa ka hungit nga tinapay ug paligunan ninyo ang inyong kasing-kasing ug sa human ni ana magapadayon kamo kay ni ana nakaaniman kamo sa inyong ulipon ug sila miingon buhata ingon sa imong gipamulong. Verse 6, ug si Abraham midali sa paglakaw ngadto sa sulod sa balong-balong ngadto kang Sara ug miingon kaniya, kumuha ka pagdali og tutulo katakos nga harina nga pino, masahon mo og buhaton mo nga mga tinapay. Verse 7, ug midalagan si Abraham ngadto sa kanon sa mga baka ug mikuha siya sa usa ka nating nga baka nga malumo ug maayo ug gihatag niya sa sulugoon ug kini iyang gidali paghikay. Verse 8, mikuha usab siya og mantika ug gatas ug ang nati nga baka nga gihikay ug iyang gidulot sa atubangan nila. Ug siya nagtindog tuol kanila ilalong sa kahoy ug nangaon sila. Yan ako mga pagampo, Pastor Chat. Tapulong sa Diyos. Praise the Lord, langit ng simbahan ng mga Diyos, niya kalong ginundos sa mga tubangan o sa tubangan sa imong katawhan. Kabasa Ginoong Diyos ang imong mga pulong nga sukad pa sa sinugdan. Ang tihok ni Ini dili kayon matukngan o dili malabwan. And no one can compare the anointing of your words. Gisulti Ginoong Diyos gikan sa imong mga baba, gisulat sa imong mga propeta o mga apostoles o mga disipulo o mga balang tao nga gigamit nimo sumala sa imong kabubuton. Kung sa mong panahon karon Ginoo sa makausap pa, igawali kini karon sa mga igsoon. Busa kung giunsa mo paggamit ang mga propeta
either court prophet or a freelancer prophet, kung yun sa paggamit ng mga apostoles sa mga kusganong revival sa karaang panahon, the same spirit nga magagamit karon, mag-anoint karon sa mong alagad nga magawali. Buksan mo una-una ni Sister Amik, Ginoong Diyos, that anytime speak ng imong mga pulong, dunay mga pinadayagikan kanimo, that she will gonna preach by the anointing of your power. She will preach according to your will. Mga mensahe nga takdo sa paginanglan sa matag usa, dili minugna sa tao o panguna-una lamang. Apan mensahe karon Ginoong Dios nga magdulot sa mong kasing-kasing o kami Ginoong Dios mapurma samtang nagpaabot sa imong pagbalik. And we pray, Lord Jesus Christ, for your spirit nga magunit o maghikap kanamo karon ng among kasing-kasing may mong andam, among ginapadapyan among mga garbo Ginoo ug tagay ng espiritu nga matudloan o kasing-kasing nga modawat sa imong mga pulong kung kini pagpadlong man, pagsaway man o pagdasig man. Kaming tanan mahimong excited ug magmadawaton ug ipakunsad nimo ang imong Espiritu Santo nga magalungkot dining dapit karon. Sa imong mga kamot among ginatugyan natin ang ipasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Sa makausap ang mga igsoon, palakpakan natin sa makasok na pagpalakpakan natin ngayon. Praise the Lord! Hindi ko lang sa pagpanilikod ng igsoon. Dalon ko kamo sa topic niya nag-iikon. Offer your best unto the Lord. Praise God. Itanyag ang imong labing maayo ngadto sa Dios. Offer na usa ka kondisyon na sugyot nga ginahimo. Diba? Ingon diri, to give someone the opportunity to accept or take, sa paghatag sa usa ka tao sa oportunidad sa pagdawat o pagkuha. Praise the Lord. Gihatag nimo sa tao ang maanindot na opportunity aron siya maglisod og balibad. Diba? Kung atong nabasa ganina, kung atong napamalandungan, atong gibasa ganina, sama sa gihimo ni Abraham. Diba? Pagkakita niya, midalagan siya. Wala kay lain na dungog sa iyang mga bisita, kay puro lang iya mga offer. Pwede ba magpabili mo diri? Pwede ba nga tagaan tamog tubig? Kung atong mapalandungan, inana siya maka-offer. Ngayon diri, to say that you are willing to do something. Sa pag-ingon nga ikaw andam sa pagbuhat sa usa ka butang. Diba? Nag-offer siya nga magdala ko diri og tubig para kamo makahimasa. Malimpyo ang iyong tubig kay gikan sila glakaw. Then, yun diri kanang ikaw mismo ba sa imong kaugalingon ni offer ako kabalong ko anak. Amen. Diba diri, to make something available sa paghimo sa usa ka butang nga magamit. Si Abraham, abli ang akong balay. Diba? Offer siya, abli ang akong balay. Pwede ba mo makapabilin sa dinhi? Like to say or give something such a prayer or a sacrifice. Kung atong sa atong nadungugan na sa dihang pagkakita ni Abraham, siya miduol, midalagan ug mihapa sa yuta. No. Kung kita pod atong ma-offer bisag wala tay bahandi, kaya natong i-offer kung kinsa man ang nanginahanglan sa atong mga pag-ampo. Amen. Wala tay bahandi, wala tay makatabang, apan ang atong mga pag-ampo dako og kahimuan atubangan sa Dios. Makita nato sa kanindot ang iyang gi-offer sa dihang naay niabot nga bisita. Sa paghimo sa usa ka proposal, nara siya tuguti ako. Tuguti ko nga mukuhag tubig. Kaya sa atong mga kaminyo, di ba? Bago tagipakaslan, ang atong mga bana, daghan kaayo gi-offer nato. Napo may ninumduman sa isa? Yes. Minaana pa. Ihatag na ko nimo ang bituon, bulan, adlaw, langit, piyuta. Basta imo lang kung pakaslan. Di ba? Yun, ana, kita tumadungog ba? I-offer lang kita nan. Ihatag na lang sa i-offer ni Pastor Dennis. Wala na siya. Sa manguyab po. Or kaning sa manguyab. Di ba? Abdi kaayo ka makadala og bulak, chocolate, prutas, pizza,
offering, inig-abot nimo sa balay sa imong gipanguyaban. Amen. Ug nakainomdom jud ko sa diyang si pastor nang uyab kajuan. Lord, kinsa na ka? Di ba? Isa ka sakong durian. Ug isa ka mga 5 ka kilong chicharon. Kung dili man niya makayag fit sa motor, nagbas jud siya. Oh, dili jud ko makalimot. Kaya naako siya sa balay nagpuyo, isa ka sakong durian. Ano ba isa sakong durian? Dito yun na yan. Tunog pa yan ha. Para inig-abot niya dito, mahimuot, malipay, ug mahulog ang kasing-kasing kung kinsa na iyang gipanguyaban. Di ba? Ihatag nimo imong best. Himuon nimo itanyag kung di mo imong gugma. Ihatag nimo ang imong labing maayo para niya. Di ba? O ang main message mga igsoon sa atong gibasa karon nga ang mensahero sa Dios o ang mga estranghero may bisita ka ang Abraham kay sila padulong man sa Sodoma. Oh. They reiterated the promise that Sarah would have a son. Ilang gisubli nga ang saad nga si Sarah manganak ug anak nga lalaki. Kay sa chapter 15, nagsaad ang Dios sa din Abraham pa siya, di pa siya Abraham. Nagsaad siya, nahatagan siya sa Dios sa tanan unsa pa nagisaad sa Dios. Niingon si Abraham, unsaon man ako na imong ganti nga wala man ko'y anak. Ug ang akong bilinan anang imong ihatag nako, ang akong ulipon nga si Eliezer. Diba? Ana siya. Munang diri ni abot ang mga bisita aron sila muusab na pud musubli pag-ingon nga si Sarah manganak og usa ka lalaki. They also revealed that Abraham that they had been sent by God to see that Sodom and Gomorrah would be destroyed because of the wickedness of the city's inhabitants. Kay sila gipadayag usab ka Abraham nga sila gipadala aron pag-adto sa Sodoma ug sa Gomorrah tungod sa kadautan sa mga lumulupyo sa maong dapit. Nindot kayo siya basahon mga iso. Pero mas tagaan nato focus karon. Mga kung unsa ang gihimo ni Abraham sa dihang adunay mga estranghero tao sa Dios nga miabot sa iyang dapit mga igsoon. Siya ni offer sa iyang best. Kung unsay naan niya, unsay pwede niya mahatag nga mahimutan ug makapabilin ug maganahan ang mga bisita nga niabot sa ilang balay. In verse 2 mga igsoon, niingon siya sa iyang pagkakita ni Abraham. Di ba? Pagkakita niya, paglantaw niya layo pa, midalagan siya. Midalagan siya og mihapa sa yuta. Di ba? Wala yung pagaling, nidagan na. Excited? Amen. Pero ngay mga Kristohanon mga igsuon, kita na galing na ay bisita, nagtanaw na. Kita na galing na ay bisita ni Gyud katunol bisan man lang sa iyang kamot. Dili man lang kaabi-abi, kumusta siya? Amen. Praise God. Kumusta Brad? Di lang man kaduol. Dugay na hinuon ta sa pag-alagad, di na hinuon ta kabalo mutunol sa atong kamot, murag nabugatan. Diba? Di na hinuon ta kabalo mutunol sa atong kamot or mo abi-abi kung kinsa may nakita nato nga atong bisita. Si Abraham layo pa ni dagan na. Magpasuko-suko ba yung dili makumusta? Magpasuko-suko ba yung di makumusta ni Pastor, di makumusta ni Joan, si Joan, makumusta ni Brother Julio, si Sister, ni Brother. Kita baka nakakumusta baka tanila. Nakaduol baka tanila para mo kumusta. Nakaduol baka tanila para mo abi-abi. Kumusta yung tiguok si Mana, Pastor? Praise the Lord, oh God, hallelujah. Amen. Amen. Praise God. Piling manggod nato, pirmi ta bisita, nga kita'y pirmi, duulon. Yes, Jesus. Piling nato ba, inabot nato sa simbahan, bisita ta pirmi, kita lang pirmi duulon, kita lang pirmi abi-abihon. Glory, hallelujah. Offer our best
abi-abi. Offer our best nga mabati sa atong mga bisita ang atong pag-atiman diha nila. Makaingon sila ba, pag-abi-abi pa lang at home na ako. Diba? Pag-abi-abi pa lang, uykos na ako. Diba? Uykos meaning home, family. Kinsay bisita dili ganahan anak. Diba? Nga mapabati nimo nga sila murag naalang sa ilahang panimalay. Mapabati nimo nga sila parte sa imong pamilya. Amen. Kay kung mabating nila nga kana welcome sila ba? Dili na sila maulaw. Diba? Amen. Praise God. In verse 3 to 5 mga igsoon, gisugdan pagtanyag ni Abraham unsay iyang ikaalagad kanila. Gi-offer niya iyang balay, gihatag siya tubig, gihatag niya ilang pinakadabes nga pagkaon, tupino nga harina, na siguro sa itong class A yun na siya. Ingon dito sa Duway version, labing maayo nga harina. Minayon dito, gihatag niya, nagpaihaw siya nating baka nga tambok nga humok, na inigkaon, lami, gid siya karni, lapas nga gatas, nga bag-o pagyot nga kuha. Amen. Praise the Lord. Kinsa ba? Kaya makikinsay bisita, anak nga, makabalibad, nga muditso na lang ko, di ko pabili ko diri. Muna kaingon buhata, ingon ang iyang mga bisita, buhata ang imong gusto, buhaton. Mauna iyang gitubag. Well, sa atong mga bisita, mga igsoon, i-offer nato ang pinaka-the best na pag-abi-abi. Mapakaon nato nila, madulot nato nila ang pulong sa Dios na din wala tay lain i-offer nila ang maayo ug makaayo ra gyud nila. Kay kung si Abraham niya pa sa pagkakita kanila, atong himuon mga igsoon na ang atong bisita madala nato sa pagduol sa presensya sa Dios, na sila mismo sa ilang kaugalingon mubiko sa ilang tuhod, muyugpo ug musipra sa Dios na atong gialagaran. Kung unsa nga presensya ang imong nabatian, ug unsa nga presensya ang naa nimo nganong nakapabilin ta sa pag-alagad sa Dios, ayaw itugot nga dili na mabati sa atong mga bisita. Ang presensya sa Dios nga nagbago nato, naghatag natong kalipay, maunang presensya ang ilang mabatyagan ug sila mismo sa ilang kaugalingon muhapa ug musimba sa Dios nga atong gialagaran. Amen. Praise God. Sa atong kinabuhi mga igsoon, unsa ka atong ma-offer sa atong buhi nga Dios? Praise God. Ma-offer nato nga labing maayo. Ang Dios dili makabalibad. Na sa atong panimalay mga igsoon o sa atong pamilya, maningkamot yun ta nga mahatag nato ang best para nila. Makakaon sa tulog ka adlaw, mapalit kung sa ilang panginahanglan. Sa atong pagtrabaho, maningkamot ta aron ma-promote. Himuon nato atong best para ma-promote ta. Makapabilin ta ana nga trabaho. Sa atong pag-eskwela, maningkamot ta. Mutuon, muhago, kay para makahuman pag-eskwela. How about sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios? Right. Amen. Na-offer na ba nato sa Dios ang labing maayo nga naa nato? Yes. In Romans chapter 12 verse 1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Amen. Gusto na ko mahibalaan ug masabtan nato karon na ang atong kinabuhi maunay pinakalabing maayo nga ihalad nato, i-offer nato atong bangan sa atong buhi nga Dios. Present your bodies a living sacrifice. Ang atong kaugalingon o ang atong lawas mauni buhing sakripisyo atubangan sa atong buhi nga Dios. Amen. Mao diay ni ang labing maayo natong ma-offer sa Dios. Dili nato matanyagan ang Dios sa mga butang nga naa karon kanato. Kay tanan nga naan ni ini nga kalibutan, iya
siya ang tag-iya. Amen. Sa labi o bulawan, in Genesis kasayo jud ta mga igsoon, siya ang nagmugna sa tanan. Siya ang nagbuhat sa tanan. Ug sa pagbuhat niya niini, maayo na ning daan. Praise the Lord. Tanan nga makita sa atong mata, iya sa atong buhig nga Dios. Amen. Amen. Unsaon natong pag-offer sa Dios sa mga butang niining kalibutan na sa paghimo pa lang niyang daan, maayo na ning daan. Paghimo pa lang niya niini, maayo na ning daan. Amen. Amen. Kay gusto sa Dios nga i-present nato ang atong lawas ingon nga buhing halad o sakripisyo atubangan sa atong buhi nga Dios. Amen. Praise the Lord. Tibuok lawas. Amen. Kay kung moingon tag tibuok lawas, kauban ni ana mga igsuon ang atong kasing-kasing, ang atong kusog, ang atong huna-huna ug ang atong kalag. Amen. Sa Mark chapter 12 verse 30, si Jesus mismo niingon, "And thou shalt love the Lord thy God with all thy heart, and with all thy mind, thy soul, and with all thy mind, and with all thy strength." This is the first commandment. Amen. Hallelujah. Higuba ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong huna-huna, ug sa tibuok mong kusog. Unay gusto sa Dios na atong i-offer niya. Amen. Unang-una, tibuok mong kasing-kasing. Hallelujah. Tibuok mong kasing-kasing, kay naay moabot sa simbahan na ang iyang kasing-kasing natunga ra ang niabot sa simbahan. Ingon diri tibuok kasing-kasing. Ang imong ihalad, ingon nga buhing halad, atubangan sa Dios. Naay moabot sa simbahan na ang katunga ang kasing-kasing nga niabot sa simbahan, katunga na lang. Ngano nakaingon man kung katunga na lang? Kay ang katunga sa Ginoo, ang katunga tos kalibutan. Amen. Amen. Hap-hap ba? Oh. Katunga sa Ginoo, katunga sa uyab. Hoy. Katunga sa Ginoo, katunga sa tanan nimong gusto nga dili gusto sa Dios. Katunga ba na musimba ra ka kung puno imong bulsa? Come on. Musimba ra ka kung nakay dakong problema, musimba ra ka kung nanginahanglan kag tabang sa Ginoo. Right. Ang katunga putli, ang katunga nagpakasala. Kay Sabado Domingo lang putli ang tibuok Lunes hangtod Sabado tuwa sa pagpakasala. Gusto sa Dios nga i-offer nato niya ang pinaka-the best na uban ang atong kasing-kasing na moabot ka diri, dili katunga lang sa atong kasing-kasing ang naa diri, kundi tibuok natong kasing-kasing i-offer nato atubangan sa atong buhig nga Dios. Amen. Ikaduha, tibuok mong kalag. Kay naay moabot sa simbahan ngayon moabot sa simbahan na ang iyang kalag tuara na taman sa kanto. O ang iyang kalag daan na dito. Amen. Nabilin pa sa balay. Nga naman, Tulog. nabilin sa kanto kay ang iyang kalag nagluya man nakuyapan. Amen. Ang tao nga makuyapan ug nagmahinaon, nagmasakiton ug nagmaluyahon. Amen. Paano nimo mahatag ang imong tibuok kalag kung ang imong kalag nagmaluyahon, imo rang lawas ni abot, pero ang imong kalag nabilin? Hallelujah. Ang gusto sa Dios nga ihatag nato atong tibuok kalag. Wala ka kabantay, abot di ay ka diri, imo rang lawas kay ang imong kalag nabilin, kay nagluya, nagmasakiton, Amen. nakuyapan, kay nagmasakiton. I-offer nato sa Dios ang atong pinaka-the best. Praise the Lord, oh Jesus. Hallelujah. Ikatulo, tibuok mong salabutan. Yes, Lord. Tibuok mong huna-huna.
balay ang balay. Ang giuna-una walay bugas sa balay. Ang giuna-una ang iro, ang pato, ang sa barang malanap nga nasa inyong balay. Walay nagbantay sa balay. Praise the Lord. Hallelujah. Ang gihuna-huna sa imong huna-huna, ang imong mga problema. Niabot ka sa simbahan, pero ang imong huna-huna, wala. Right. Amen. Paano nato mahimaya o masimba ang Dios kung wala ang atong huna-huna gikauban sa atong lawas? Paano nato mapahimutan ang Dios kung ang imong gihuna-huna dili ang pagsimba sa Dios? Paano nimo mapahimutan ang Dios kung ang imong huna-huna layo kayo sa presensya sa Dios? Love God with all our mind. Amen. Higugmao nato ang Dios sa tibuok natong huna-huna. Mao kini ang atong ikatanyag sa Dios nga iyang kahimutan nga mga halad. Ikaw ba tibuok mong kusog? Amen. Dili lang sa pagpaningkamot ihatag nato ang atong kusog. Ang kusog nga nagagikan sa Dios. Amen. Dili lang sa atong pagpaningkamot. Pwede ba nga sa pagpalakpak na uban ang atong kusog? Pagdaig na uban ang atong kusog. Kaya nung itagaan patat sa Diyos, kusog atos karon, aron atong mabalik diha niya, pinaagi sa pagdaig o pagsimba diha kaniya. Praise the Lord. Kaya gusto sa Diyos ng mga pagdaig, kaya uban ang atong kusog. Kapisan sa atong pagdaig sa Diyos, atong mahatag ang atong pinaka-the best. Ma-offer nato sa Dios ang pinaka-the best nga naa nato. Ang atong kusog nga nagagikan sa atong buhi nga Dios. The joy of the Lord is our strength. Ang kalipay sa Dios mao ang atong kusog. Pahimutan nato ang Dios uban sa atong mga kusog. Kaya mao ni kalipay sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Dili na sa pagpaningkamot kundi sa pagday o paghimaya sa atong buhi nga Dios. Ihatag nato ang atong kusog. Si David mga ituon, dili lang sa pagpakig-away gihatag niya iyang kusog. Dili lang sa pagpakigbugto o pakikilog sa bisan ansa man ang mga butang o pakig-away sa ilang mga kalaban gihatag niya iyang kusog. Kung dili ang iyang kusog gihatag usab niya sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Bisan gani ang iyang asawa na kaingon, nabuang naman siguro na siya kay dili siya basta-basta ug dili manang unique ang iyang pagdaig sa Dios. Wala siya pakialam kung unsa iingon sa mga tao bisan siya usa ka hari. Wala siya pakialam kung bisan pa iyang asawa gihimo naman siyang buang sa tubangan siyang asawa. Apan ang iyang gusto nga ang iyang kusog mabalik niya diha sa atong buhi nga Dios. Ang kusog ni David kaya nakahibalik siya na ang atong kusog kalipay sa atong buhi nga Dios. Dili lang nato ihatag ang atong kusog nini nga kalibutan, kundi ibalik nato kung asa ni gikan. Right. Amen. Kung asa gikan ang atong kusog. Busa mga igsoon, ang labing maayo natong mahatag, ang tibuok natong kasing-kasing, ang tibuok natong kalag, ang tibuok natong huna-huna, ug ang tibuok natong kusog, mao ni the best ug na mahi-offer nato diha sa atong buhi nga Dios. Mao kini atong buhing halad atubangan sa Dios. Amen. Mga halad ba nga gipangita sa Dios? Mga halad nga gusto sa Dios. Sa mga halad nga diin ang Dios wala malipay kung unsa man ang halad ang atong madala diha niya. Unsa gikalipay sa Dios kung kita mo abot aron mo simba og modaig niya nga kauban ang tibuok natong huna-huna, tibuok natong kasing-kasing, tibuok natong kusog, bisan pa ang tibuok natong kalag, kauban nato diha sa pagdaig o pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Sa mga butang niining kalibutan, wala dinha ang kalipay sa Dios. Sa mga bahandi